Sugda na ang proseso sa pagparehistro sa mga e-bike sa Talisay City, pinaagi sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda. Kini human mapalabang ang amended ordinance nga mag-regulate sa pagpamasahero gamit ang e-bike. Detalye ihatod live ni Fem Marie Dumabo. Fem? May usa sa mga rekisito nga kinahanglang mapaubo sa road safety seminar o drug test ang e-bike driver. Nakigtagbo si Joy Tumulak ang hepe sa City Toda sa 22 ka mga kapitan sa barangay sa Dakbayan sa Talisay. Aron ipahibaw nga i-regulate na ang pagpamasahero gamit ang e-bike sa Dakbayan sa Talisay. Ubos sa amended ordinance, gihatagan og tahas ang mga barangay kapitan nga mohatag og endorsement ngadto sa City Toda sa iparehistro mga e-bike ug sa driver niini sa matag barangay. Gilatid usab sa ordinansa nga kinahanglang kumpleto ang e-bike sa serbato, suga, atop ug signal light. Mato di Tumulak nga usa kini kapaagi nga ma-regulate ang e-bike nga usa sa mga nakitang hinungdan sa grabing kahuot sa trapiko. Sa miaging tuig, kapin sa 4,000 ka mga e-bike ang nagdagan sa Dakbayan sa Talisay. Gidid-anaw sa mga minor de edad nga makamaneho sa e-bike nga pipila sa natalang aksidente naglambigit kanila. Part sa pag-regulate sa ilang gidaganon o pagsiguro sa ato ang mga pasahero, pagsiguro pod sa ato ang kadalanan nga luwas, manahinungdan nga napasar kining maong ordinansa pag-regulate sa mga e-bike. Admitido sad me nga kining maong mga e-bike nakatabang po ni siya sa ekonomiya. Tinuod, nakakos siya og traffic, pero ang kining pagkakos niya og traffic pinaagi na unya sa ordinansa, posibleng maminus-minusan ang problema. Niadtong Lunes, napasar sa second ug third reading at all sa sesyon sa Konseho ang amendment sa ordinansa kalabo sa tricycle, sikad ug karon nadugangan na sa e-bike. Gihangop kini sa mga kapitan sa barangay. Sa e-bike sad gyud ma'am. Angay sa gyud nato isumpo, angay sa gyud nato sad i-control kung kinsa man kung unsa ang gidaghanon karon mao na lang sa gyud atong kuanon, atong tabangon na dili na lang sad unta nga kanang moad pa og daghan ba. Sagad hinuon sa mga e-bike driver, way pagsubak sa pagpatuman sa ordinansa. Sama na lang ni ining 65 anyos nga kapin na sa napukatuig nga e-bike driver nga nakapahuman na gani sa pagtungha sa iyang anak. O yun rami ma'am kay kanang daghang kayong dili walay rehistro. Kani rehistrado sa mga barangay unya parehistro na pud mi sa City Toda. Karon pizza G's. O yun mi ma'am kay ambot lang sa uban nga nagsuyo pero sa ako suyop. Kira may alam mo may. Pa-rehistro na mo? Oo. Nagpa-process na mo sa registration? Wala pa. May sa sunod semana sugda na sa City Toda ang pagdawat sa mga buot ng magparehistro nga mga e-bike lakip na ang driver niini. Samtang sa karong Enero, strikto na usab gyud nga ipatuman ang maong amended ordinance. May Daghang salamat, Fem Marie Dumabo.